Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako na sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay! Nagdala siya og bag! Nyingon siya! Layas na siya! Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may ismalin, may glutatayon. Muputi muhamis atong naon, mga bugas talong tong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. Bibi, ako ato sila si Carol, Bi. Masin asa na sa to sila. Bilwahon ti karon ay lagi sa gikuan. Bilwahon ka karon, Lingkod, mangistorbo man ka. Usay mangistorbo ba? Sabak dala lagi na. Kita ko gial sa nabi alas ni Carol. Nanood sila sa inyong cottage. Sigurado ka, Naldo? Nga naman, ibog ka. Kita sad. Dire, be. So, tatas, among kadyo si Bayalan. Alsahon puti ka. Nabaday! Madabo ka nino. Atay ko ni. Paghilom, Naldo. Ilukong pa rin imuhang naong des basno, may pa. Ilubong.
Oy. kini mo ito ilubong, kini mo ito ilubong. Oy, di mo din he. Ay naman sila si Alan ug Carol. Nayati Amor na. malaging duha niya din he. Ay, patay na ng ukoy. Abdan Kaya na sa'yo ukoy. namatay, Naldo. Ay! Ay! Namatay na gidon. Patay. Kinsa lagi namatay? Amon daob. Oh. Amon daob na sila. Namatay na. Di na gito kasugbahan. Giyata-kita kan tingin ito nimo pag-agi nimo diha. Tita. Oy, ngano kung ako maimo pasangin lon. Wa bilay ni agi karon. Bari oy. Ikaw ra biya tita. Dai. Hilom ra. Tita. Oh. Irahay naman sila, ha? Ay sunod tuga ba? Oy, Ay tuga na tuog na turon. sila si Alan ug Carol? Oh! Dili mahimo. As in, nagdog? As in. Samta. Uy, amo makanalduha ko. Ay, tita, wato, tita. Si Day Carol to as among cottage niya. Si Alan to as sa ilahang cottage. Oh, mo din na sayop di akong tubag nimo. Buta. Sabi di ay. Ay. Nan karon. Ah. Aw na uli gides Carol. Nawa mo to kanino? Oo, tita, uy, kuan, dito na din siya sa may baybayon, tita. Wa kay Paris tita. Mauba. Ikaw na usa? Wa kay Paris. Unsa mo di oy? Nagsama. Ana sige kamo na lang ingon nila nga may breakfast ta din his resort Ah. og 5 AM. Sayo hagod na ng pamahawa tita. Ana sa yuta kay 6:30 AM mga atong fast craft nga sakyan mong sayo tang mamahaw. Biyahe pa ta to Pierre, okay? Okay, tita. Okay, layas na. Unsa? Layos karon. Ay, doon, Naldo, tita. Lagi di ko to na niya kay amount sa siya usahay. Ana sige. Ano ka man duha di lang mo mga tog. Uy, mga tuhog meron eh. Mga tuhog. Mga tuhog. Adi, butog rin tita. Dabu-dabuhan ko ni sila ron. Suwaye. Ha? Kaya di ba, ikay dabudabuhan ako, Nalduha. Bahala mo oy, bahala mo sa Saba buhay ka? ninyo, bahala mo yung mga tuhog mo. Dagko na mo. O lita mo, igbahog paryente. Oh. Wala ko ilabot sa inyong personal Huwag kay life. labot, huwag kay labot. Mogyan! Lakaw Ang na. ako lang, nga mahimo lang ninyo ang inyong obligasyon sa inyong mga trabaho. Lagi. Anak lang. Lakaw na. Babush! Asa gi kay tita? Asa? Asa ka? Alis akong ikal! Gibiling diri. Nasa di si Paris ay? Wala mo Unsan? ba? Ay, may Paris po din si tita. May Paris po din siya. Ay! Alan, unsa ni nga itong nabuhat? Kabala ka. Di ka masaktan. Ginoo ko. Ang akong mga pangandoy. Ni ako kay. Ni Aka. Ako ikaw. Ug ako'y bahala sa iyong pangandoy. Mahatag mo ka ang tanan kong pangandoy, Alan. Mahimong dili ang tanan. Apa ni pasali ko mo. Ihatag ko ang makalipay ni mo, Day Carol. Dili ko, ani. Basin magbunga nga itong gibuhat. Naialagi ko. Pasali ko ni mo. Manubag ko rin. Mahimong iniguli na to sa ato. At ito na tabiyo sa mo. So, May obligasyon ako ni mo, Day Carol. Tungkol kay nahitabo. Nahitabo na ta. Magbunga man o dili. Barugan ako ang akong obligasyon ni mo. Alan. Uy, Naldo. Ganun man ang duha, uy, nga murag wa man iting ganay. Kisa ba? Uy, inay. Ikaw ba, inaya ko na natingog ni mo. Amaw man ka.
Kinsa lagi? Gina ko istorya, dako kay kagtubag. Kinsa lagi? Kaya sabay ato gibantayan sukad pagkaganina, ha? Huwag ka nite katog, ani, binantay, ani nila. Di karon lang si Bay Alan eh. Nadago na sila tugtay. Kita kansita na nila. Watay na himo. Wow. Wata kay ba, unsa na nila kalayo ang ilang naabtan. Unsa na kalalim ang ilang nagian. Nya kita. Way tulganay. Kansita. May patug. May nahimo tata. Ay, sige na mo gud pakon ti karon. Sabak dire. Damo ko likuran ng ako, amaw. Ni maglutod ta matug. Maglutod nga tuog ta maglutod ta. Ay, binuang good. Taon-taon pa ta mo dunggo. Dili. Ay, dili lagi ko katog maguna-una lagi sa akong Lutod amiga. dire. Samba! Ay! Di ko katog maguna-una sa akong amiga. Di pang sana na siya ka marag tulalak manak. Kapagkat ay magkasulti kundi na siya gabi eh. Lutod Mas dire. nakita pa na ko silang nagsulti silang tulo si Tita Juan, Alan Uday Carol, humana to pamahaw kaganina. O sabi lagi pa nagsultihan, Aldo, uy, nga ruwa mataapid na. Dire. Lutod dire. Sinanggaw, good, Wa kay kapoy, baw. Ronaldo, uy. Paako kay bawo. Baw sa ngambaw, uy. Lutod niya pag nga lang ro ka ginawa ka. Ay, nga pa sa hero, bangak. Daw, uy, Ronaldo, maikaw ba siguro kumudulan day Carol? Kaya naman gusto Alan, sige, atiman niya. Ibog sigang itiman si Day Carol ni Bayalan. Ang sakit niya. Itiman nun bidaw ka si Puga Pangwakli. Matog na lang ko na Lutod, doon. re. Matog na lang ko. Ay, Niya kung pag nga para ka ginawa ka. Huwag kay lami kasulti, Naldo, doon. Kay lami kasulti. Ay. Yo to oy. Tog ko. Oh. Si, kana. Tuog na. Nay mo tuog kay mahilom na taong ka. Uy. Manugpo. Manigpo magkaday. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibati adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED liniment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul nakalibang dayan na siya mo antong naayo dayon siya. Ako si Anali Kotara. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinaglulu. O si Sigpo, ha? Sigpo tong buangat, ha? Siku dito. O, Sigpo to. Usban di karon. Ito. Katog na diha. Matog ka magkang buangat, ha? Saan ako pagkatugan ni Ron? Sakit kaya kung kutukuto imong gisik ko. Abi ko na kung imong gisugpo. Ay! Kuya, no? Ikaw ba, di May pagkita Sigpo o ko na yam. kuha na, no? Di pagkita o yam, bunog na kay kunimo. Lutod rin. Lutod niya. Sigpo kag-usap? Asa kag, unsa na kag ikay maasawa na ko, bunoga ka na ko dahil, no? Oo, may nang mahibaw ka daan, anak, Naldo. Day! Oy, hala, niya man lagi mong tanan. All-star cast man. Hala no, wala ba ko kapangandam da? Kay wa ko pa'y bawang alandaan nga. Karon ba di ay mo mangabot gikan sa inyong show sa Bohol? Ang akong gilungag para ragyod na namong Martiniano. Ay, it's okay, tita. It's okay. Kaya nakakaon naman mi og kalamay sa buhol. Ha? Ang akong... Makabusog ba di ay ng kalamay? Ha, Joel? Ala, oy! Ah, Tita, huwan, oy! huwan. Order yun ang akong pangan! Huwan mo yun na ba?
Ikaw ang nagmorder sa imong pangan kay Juanito Jr. ka og imbis huwan ang angga. Ang ako- Gipadyuan nimo. Di ikay nagmorder sa imong pangan. Ay, gusto na tita. Gusto na. Ay, gusto Ang na. ako di ko kasulti. Pisok, nakuha na ko yung pisok. Di ko kasulti. Di ka kasulti. Ngano wa pa man ka kasulti di abi nga Di kining mo ko uban ba. pasultihon. Di mo ko pasultihon. pasultihon. Ganyan ko sige nga. Kasultihon na kay ko. bebe. Huwag ko pasultiha. Sige ay, sulti na diha oy. Ay, yawi sa may umulubot na sila bi. Yawi. Sa singan. Lubot. So ka na pwede mo tingog ikaw giunang itingog da nalduha ka. Ang! Di ba naman katingog? Di ba naman ningog? Ako, mutingog tako, di ko katingog. Kinisang bayalan ni mo eh. Na, kinisang alan ni mo? Ngano ba? Labaw pang way tingog. Na, nabaguhan ko ni mo ron. Bayalan. Di naman kasabaan? Bitaw sa. Nangunsa di mo? Unsa man itabo? Husto, Ha? husto. Unsa Husto itabo? ka naldo. Husto ka naldo. Tempa, Doon na tempa. yo'y nahitabo. Time pasa. Unsa bang hitabo ba, ha? Ako, Time pasa si Joan sa Kanang Ay, sus, ni naldo. namin ng kasultihon kita. kay mga tubang miss nahitabo aning Ano duwa po? Taon, tarungan ang imong tudlo-tudlo, tita be. Mapagan ko nimo, maabot ang tudlo nimo diri, mapagan ta. Pagila man gud Naldo be. Sumka na sa nintuhan na ka oy. Kasultihon kita. Time pa gud sa man ang klase sa hitabo ha Joan. Bigani be. Time pa sa asa na ba ni Martiniano oy. Anong itab kang ni Martin? Ay man na lang. Duhaming mo musaka ang dugo anang Ayun, isulti ron. sige pangitag lain. Kailain gikulbaan ako da. Basta ni ako ay pangitag. Pagilom di Naldo. Ay! Pagilom. Ay sige siguro si umbana og ni ako gud. Masamot magmusaka ng dugo na ko nung nalduha ka. Ten pa sa Martiniano! Ten! Aligo ten! Lakaw nagbalik. Sakto na to. Sakto na to ni Martin. mo dong alan. Aligi. Daghan man lagi mo. Lakaw nagbalik. Nga abang ka oy. Nabalaka ako, Martin! Mihila ko ka ng sila. Diri. Ngano mo Ang ka, ha? atong anak, Ni Martin! Ten! Huwag tingog-tingog. May nahitabo ko na sa atong anak, Ten! Buol. Tarong ka na silya na. Silya, ikaw. Sabi na hitaboy. Dali na sila. Ngano alan? Hoy alan. Ako na lay tubag noy. Dali, Ako na Silya, lang. dali. Kay Hinom na ako gud. ay dakong tao aning pamay akaron. Unsa? Unsa? Klaro hahuan. Pamay bay buot nimong ipasabot. Oo, nang. Niyami ko'y mamay mis imong anak. Alan. Unsa? Sama de. Unsa? Hawa ni Martin, hawa. Lan? Karon. Palayo ni Martin, palayo. Hilom ha. Ngano ka alan? Kaning tita, ako na isulti nila tita kay murag narambol man yung pag-istoryahin noon. Ito. Kuan nay tay mananghid min ninyo bi nga mamahita sa ilang day karol. May pagkonsulti. Ay, Nanggahin na papagi ko. Tinood. Juan. Juan. Wala na ka. May Unsa pagkonsulti. Kana mo nay bukod ako isulti. Nganong maingon man ka nga ni ata kay pamayan na to si Bayalan ako. Nabalim to pagkisulti ni mo, tita. Ay, ikaw ko na'y maratol, di ba? Mabali ang imong dila. Pero time sa. Sigurado na gid mo aning dong alan? Pero tay sa. Sigurado na gid day Karol. Day. Nawa, di na mo tingog. Tutuki lang ko day. Nangangana. May pangutan ko ha. Sigurado ka na ba gyud sa among anak day Karol? Nangangalang Tutok mo lang mata. Klaro kay nahilabtan na nangangal man. Lumay! May nana din ng babae kung mahilabtan, magnanga na. Nangadugay, nakuratan. Nakuratan ha. Kining day, way problema kung sigurado na magyud mo sa usag-usa. Bisan pa og di ta mag-agig pamay day, unya kasal na dayon ba? Ato gina padong ng silya. Ilabi na og magbunga ang nahitabo nila gabi. Awa! Tabo na! Abdi ka, hindi mo ba yun? Naldo! Kiss ko ni mo, Naldo. May apo na Miss Martin, Naldo. May umabot na may apo si Martin. Naldo.
Alan ug sa babay. Apan nga nung ingon man ini ang akong gipati. Nga nung murig nasakitan man ko. Nakatuog lang ko kadiyot. May nahitabo na dayo nila. Ingon ni anak kadali mo daw desisyon ang mga kaliputanon. Di pa nga kaslon mandaan, usa pa may mahitabo. Gusto ka, anak kong prinsesa? Inahan kong Reyna? Hinumdumi, mahibaw ko unsay naas imong huna-huna. Maong ingon ni anak ka miserable ang kinabuhi sa mga kalibutanon. Madali-dalion sila sa ilang mga desisyon. Sawa paghuna-huna kung unsay sangputan, sawa nila paggamit og tarong sa ilang mga panghuna-huna. Unsay puot mag-ipasabot, inahan kong Reyna? Magmahay si Alan sa iyang nahimong desisyon? Husto ka. Tungod kay nagpadaog siya sa iyang kasing-kasing. Ug sa kaibog niya sa maong babae. Inahan kong Reyna. Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang